makita ni gwapa ta, uy. Pobre lang. Ay, day, nakakita ka diri ni Ejisya? Ay si ate. To ato na nga hoy. Ako gaytong gihulat kay pakabuon ming mama. Nangahoy? Ay, sige, sige, day. Ako ato, salamat. Okay ah. Guro to ni ate. Babe, nag-usap ka dira? Ay, babe. Usa ka diri? Gikuha, tiga kay man ka magdita ron. Ay, gaanwain pa man unta ako diri good. Gaanway niya, gatapok-tapok kag kahoy na. Nangutaan ako ate mong manghod. Nangahoy daw ka. Ay, di man good. Nilantaw ra ko ani diri kay mura mag naay something ba. Nature lover pa ako. Tug-ana ra ko tinuod, babe? Tag-iyakag company or unsa? Ni anhira gani tagdagat para magpangit. Kabalo ka, babe. We're owner of a company, man good. Niya unsa man tong giingon sa imong manghod na mangahoy daw ka niya mga bo. Babe, that's not my manghod good. That's our slave. Tug-an na gusto tinuod, babe. Wa may mawala og mutugan ka. What should I tell you, man? Wala mo ko'y dapat itugan. Ay, basig maula rin ka mutugan ba? Sige, fine. Akong papa, construction worker. Akong mama, walay trabaho. Ako nagpa-pretend ra kung madato ko para naapog ko'y mailhan nga friends. Nga naapog ko'y mahimo nga friends sa eskwelahan. Babe, imo nang gibuhat? Magpa-pretend ka para magustuhan ka sa uban? Oo, babe. Kay kabalo ko sa feeling nga mag-inusara. And gibuhat na ako ang tanan para lang po tanggapon ko sa mga tao. Di ko katuo, babe. Tayo mo rin ang gibuhat. Pwede na ako di mong bulagan, babe. Kay kabalo na ka sinuod. Anong bulagan naman tika, babe? Nawa man ko gaapas na dato ka or sikat ka. Nag-apas man ko si mong kasing-kasing. Dili man ko deserving sa imong love, babe. Babe, ayaw pag-ingana. Bisag unsa pa ka, bisag kinsa pa ka, gigugma jud ti ka. Thank you, babe. Ay ate, mga pa ta.